wa na ko'y gitrabaho. Si Lolo nagpuyo nagtanaw TV. Unya di mahimutang ning ako ang singod laay ana ba. Ayngon gid ko nga diri sa abroad ang tinuod nga kanang challenge bitaw nga kana bitaw challenge kada adlaw, dili lang kada adlaw matag karon og unya ang challenge sa imuhang pagpuyo diri ngano mukita tuod kag kwarta. Naapay usahay naapay tips kanang depende sa imuhang performance. Huy, yawan. Pero seryoso, diri gid nimo maingon nga kana ang tinuod nga kanang pagpanarbaho, ang tinuod dili tanan nga parehas og sitwasyon, pero makaingon ka nga diri sa pag-abroad nimo masinati ang mga butang nga wa nimo nasinati sa Pilipinas. Kay ngano diri parehas ako ibutang na lang nato makuhaan ninyo og kanang idea. Di sweldo advance permente ang ako ang sweldo, dili kay ni hinugo si Lula panahon sa ko ang diop pwede ko magbalon og pagkaon nila diri kay wala pre na okay ra sila nga maglungag ko, so dako na po kayo tong tabang sa ko nga magbalon ra ko kay tipid unya dili ba. Unya kani si Lulu irita kay ni siya sa panahon sa tingkatulog, dili lang kay sa adlaw o sa panahon sa tingkatulog kanang irita bitaw kay siya basta kanang hasol kay siya hunahon buyag. Unya makaingon ka nga mohawid kag kwarta hikap mo olimpyo siyempre kay mo gid imong trabaho, pero kanilang gid ako ang maingon sa inyo nga dapat kamo nga naa sa abroad makontrol ninyo ang mga tawo or ang inyuhang pamilya nga nihawid sa inyuhang financial nga dili masayang ang inyuhang hinaguan or ang inyong hago kung asa mo nagtrabaho. Kaya nga to ang lawas dili ni siya perminti nga naata sa mayong panglawas, di ba? Unya diri nimo masinati nga makaingon ka nga bahala og ganang pobre kay ka sa Pilipinas ba bahala murag magsud-an ra mo og asin, pero dili na siya ingon ana kay kung naa kay gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi kaya nimong antuson ang mga daghan kaayong trabaho, kaya nimong antuson ang tanan-tanan nga mga pagsulay, makatabang lang ka labi na kung naa na kay mga anak, mahatagan lang nimo sila og kanang kaugmaon nga makapaeskwela ka sa ilaha. Unya ang sakit diri sa abroad kay ngano dili bitaw ka ingon nga ana bitaw pre bitaw ka nga pre manamang kay holiday pero lahi ra gyud tong wala unta kay amo muoy nakalisod, pero kung magpuyo ka sa Pilipinas labi na karong panahon na perting paita. Unya dili ingon ana nga makasulod ka kung gusto ka mo abroad maka-apply dayon ka kay butang taman mo pasar man ka sa makapasar man ka sa imuhang mga training, makapasar ka sa imuhang agency dito ug asa ka nagtraining naa man kay kwarta nga ikabayad sa mga placement fee, pero dapat nimong mapasaran is ang final medical, so dili tanan nga makapasar mao na siya nga kung naka-abroad naka i-chance na dayon na siya nga ang imuhang hinaguan makita gyud og kanang dili masayang ang mga panahon nga layo ka sa imuhang pamilya unya nakita usab ang imuhang hinaguan. So mao ra to unta na inspire mo sa kuang ipang istorya karon unya kung ganahan mo ginani nga content baka naman palike ipalo na rin para kaning sa sunod nga mga video ma-update mo or makita ninyo ang ako ang nawong huy